Disyembre 17, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug ang iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sara, si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao'y amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram. Si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab mao'y amahan ni Naason. Si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Boaz, si Rahab nga iyang inahan. Si Boaz mao'y amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, ug si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Roboam, si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa, si Asa mao'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Horam, si Horam amahan ni Osias. Si Osias mao'y amahan ni Hotam, si Hotam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias mao'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hoshias. Si Hoshias mao'y amahan ni Jeconias ug ang iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao'y amahan ni Abiod. Si Abiod mao'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao'y amahan ni Sadok. Si Sadok mao'y amahan ni Akim. Si Akim mao'y amahan ni Eliod. Si Eliod mao ang amahan ni Eleazar. Si Eleazar mao'y amahan ni Matam. Si Matan mao'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat kakaliwatan gikan kang Abraham hangtod kang Hari David. Og napulog upat kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita. Og laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo.